Sa laing balita, inahan sa 14 anyos nga babae nga maoy nagvideo sa nahitabong pagpanapat sa tulok ka mga dalagita ngadto sa usa ka minor de edad sa may Datag, Maribago. Lapu-Lapu City niadtong weekend naglaraw usab nga musangat og reklamo batok sa midapat sa iyang anak. Gipakita sa inahan ang video sa pagpanapat sa laing 14 anyos nga dalagita ngadto sa iyang anak pipila na kasimana ang nakalabay. Apan wa kini na post sa social media. Wa siya masayod kabahin nini. Nahibaw-an lang niya kini dihang iyang naukayan ang mga hulagway og video sa iyang cellphone nga matud pa gigamit sa iyang anak. Karong adlaw gidagdag basakan og kaso ang upat ka minor de edad nga nalampigit sa nahitabong pagpanapat. Lakip na ang nagvideo sa hitabo sa laing minor de edad. Matud sa inahan nga samtang anaa karon sa home care ang iyang anak. Uban ang tulog ka mga minor de edad nga suspitsado. Pangitano sab niya og pamaagi nga mahatagan og hustisya ang nahitabo sa iyang anak. So kung mo-file ka kinsa mong filean ano? Ang nakulatan niya. Sa ang nakulataw ka itong naghatag og kutsilyo. Kay kaila ka ato nila. Sila, kailan ni sila? Batanon po, mga batanon. Mga batanon pa. Samtang karong hapon lang, dugang mainahan ang mipatimaw sa Maribago Barangay Hall. Human matud pa na biktima usab sa pagpanapat ang ilang mga anak sa maong grupo gihapon sa mga minor de edad.